Asan ninyo ilapting cake ha? Aw, dili, oy. Good! Nya, mula ko sa ko! Uy, Junix! Sorry man! Alangan, kao na guna. Ayay! Nag-chicks na po si kuya oh! Agtuon be! Kamu ba? Ako rin gilipat ninyo ba? Friends, suya man. Friends, ay kasuya diha. Kabalo ka, Sem. Bagay mong kuya. Shim, bagay daw ta. Ah, bago lagi na mong sakyanan pa. Renz, regalo na ko ni si mong kuya. Pa, gapuha ni pa, uy. Renz, kabalo ka Renz. Ma-surprise ito yung kuya ron. Naapag yung sulod diha, nindot kayo. Hala pa, kinsa kay sulod ri ano? Astila ni mo, oy, ay nagkalampag diha. Surprise ganino. Imong kuya, ganahan yun to anak ron. Pa, nagpa-blessing mangga. Nana mga bisita? Naa na Renz, taa dito sa sala. Daghan diha kay sila dito. Pa, agtuon ako pa ha. Sige, atuwa na. Okay pa. Lah, dagana jud ay bisita, uy. Hi, friends. Off, asan ninyo ilapting cake ha? Aw, dili, oy. Good! Nya, mula ko sa ko! Uy, Junix! Sorry man! Alangan, kao na guna. Kana akong gusto na bisita. Nya, mula ko sa ko! Grabe, bata ah. Uy! Ice coffee! Oy, agi ko! Ay, grabe kasi pag na bata. Alangan liwat mas mama, no? Ice cream! Ayay! Nag-chicks na po si kuya, oh! Agtuon, be! Adarit nyo do, imnan sabi. Mia, oy! Karon ka kuya, di ko paala si Munga. Luwaw, piti oy! Hala, jud ka, Rins. Imong gisungog. Nidagan na noon. Kamu ba? Ako rin gilipat ninyo ba? Friends, suya man. Friends, ay kasuya diha. Kuya, tagat po tagisa dia. Friends, basi gusto ka. Oy! Bata pa ko. Kabalo ka, Sem. Bagay mong kuya. Di ko kayang tanggapin. Shim, bagay daw ta. Kailangan kita ngayon at kailan. Cute to. Ano, nagsugod na. Biyan sa tamo, ha? Uy po, nagsugod na di po. Ay, mga salin naman ang gani bilin. Ang ganit, dapat ganit. Ay, may gani kinakaabot pa ka. Kauna na diha, ang istorya. Ang tuyog kong bilin, no? Sige mo, pangadarit dito ko. Kuya man. Sakit tayo mo, kuya. Awa, nalipat na hinuon mo. Salin na lang mo, ha? Ah, namiya po, crispy kayo. Mas crispy, yung mama. Suwerte mo